Tago ko rin. Uy, ay. Pabigagan. Asa man ang outla? Tara! Oh, money! Money siya! Ha? Guys! Wow! Ay, indutan na mga view dire. Ate, gidagan ako sa ibon karon at ang buka nag-uurong dyan. Ate kalag po dane nga mga kauban bugo po dyan. Ano yung dagan mo kong tamit ng bukar ko tayo? Alam mo, duwa ko rin. Ate, ano kang bukay? Uy! Bay, damuslo! Uy! Choy! Saman! Bay, damuslo! Alay, tabangay ko kay gidagan ang akong silpon sa tambok! Ha? Muha ditong cellphone gidagan sa tambok? Oh, gidagan sa tambok! Tara! Atong kukuron! Tago ko rin. Uy, ay. Pabigagan. Asa man ang outla? Tara! Oh, money! Money siya! Ha? Guys! Tapos kita, oy! Saman! Magaling tani, sakit na kaya akong ba? Magaling! Da! Barog na! Ha? Aw! Magagan man day! Ikaw ba? Wala, binot kita tambayan nilalab. Oh, nindot na tambayan na pero libon lagi. Kita yung diri kita sa Awan. hinlo kay aron way bitin ba nga Opo. kuan ba? Ay, po na ka man. Dasang Pinay bitin dito. bitin, imo ang bitin ay. Ay okay naman po nang gasong bitin dito. Usan. Ikaw ba? Ay, ang sabi lang. Patabang pa ka. Ay, sabi ko ha? Ha? Ang sabi lang. Ang sabi lang. Ah, ang sabi lang. Ito no to. Sorry, boss. Ito ka lang. May nako. Ano naman lang. Ikaw, di ba akong daw? Wa mo tatuyo lang.